kining kinaiya sa pagtigom ato gining kinaiya nga tawhanon. Bisan labi magkatiguang natong edad, kusog na kay tamo tigom, hasta mga plastic, hasta gud mga upos tigomon. No, kusog kayo mo tigom, tigom gyud. Ilabay na kay karaon sao man na nimo, ay diha lang na. Kana mga guba nga mga sapatos, mga guba nga payong, tigom gyud. Kabantay mo ana. Musugot ra man sa diyang Ginoo ana diay. Pero matod pa niya, ay lang mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta kanang madunot. Kadtong bahandi nga mulungtad didto sa langit. Kana bang matod pa niya, store up heavenly things, not worldly things. Gilingay mong tupad, inaasa karon nagtigom sa yuta o sa langit. Ay, usahay ra ba? Porti na itong makatigom din niya. Wag gidetay natigom dito. O gunsaon ba nato paghimo aron makatigom tag langit nun nga mga pagkaon or bahandi? Ipaambit sa tanan ang imong pagkaon dinhi o ang imong bahandi dinhi siyuta. Ipaambit. Unsaon pagpaambit? Kinahanglan mag-uban gyud ang atong pagsunod sa sugo ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, ang buluhaton nga gustong ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. O kinsa may iyang gipadala? Si Jesus. Unya karon gisunda na, pagkamatay na niya, gisunda na sa mga apostoles o sa mga sumusunod kauban sa mga apostoles. Amo rong kaso, mga pare. Ana. Mauna nga si Esteban sa atong unang pagbasa nagpadayon sa pagtudlo sa mga tao unsaon pagpaambit sa ilang mga grasya ba nga nadawat sama anang authority, kanang power, wealth, honor, talents. Manana ato ganinang summarizon og 3 T's: talent, time, treasure. Apil na dihang gahom. Ipaambit. Ayaw gamita para sa imong kaugalingon. Pero lagi magkinahanglan kita sa pulong sa Ginoo o mga gasa sa Espiritu Santo. Hain maroy ganahan ninyo mopaambit og kwarta o motigom og kwarta. Hay may mag-una gid sa imong hunahuna karon og nana kay kwarta, tigomon o ipang-share. So mao pa ni atong batasan kanang i-share gyud. Dugay nang nahurot atong slato. Dugay na jud kayo. Okay, kaning magsunod lang nako aning atong misa kada adlaw, sobra man gini 1 million dana na dias mga reels nga ganay nag-reel aning atong kuan, napay nag-TikTok. Daghan kayo nagsunod, pero mo lagi inikabati, malingaw lang og mo natay joke ana, malingaw inigingo na slat ana nasan slat nasa. Di ba? Na siya kay wa kay tama di ta ganahan maminaw basta mutudlo na ang Ginoo. Diri sa atong tubag sa Salmo sa may gibutang dire, bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Maminaw bitaw kuros mga politicians, pulos gyud na ay ikapasangil ang ilang kinabuhi. Kabantay mo nang maghinapakay sila glapok kay pulos man gyud na ay ikapasangil. Lingi ako no imong tupad na kumusta man imong kinabuhi way ikapasangil. Kusog, magiging ka mo himog pasangil, yan. Palit mog slat, ay, na para panis tambal, para panis maintenance, para panis eskwelahan. Kusog, eta mamasangil. No? Mauna, unsa man ang kinabuhi nga walay ikapasangil, walay ikasaway, kanang kinabuhi nga kabus.
Kabos dili tungod kay nagtinapulan, kung dili kabos tungod kay wa gyud mangangkon sa mga butang sa kalibutan. Kanus aman ta dunay mga sayop o mga gitawag na dagkong mga apan kung magsigi na tagpangandoy pagtigom aning mga kalibutanong butang labi na ginang kwarta. Maobita ning ato karong mga kaso sa atong nasod, atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, pulos-pulos gyud na ay mga anomalya aning kwarta. Questionable gyud ang kwarta. Di ba? Kinsa may mas daghag kaso ron sa kwarta, Team Marcos o Team Duterte? Na pamalandungin na ninyo. Nya kadtong daghan kay kaso, daghan kay anomalya sa kwarta sa atong nasod nga mga team, adi na nato suportahan. Kung doon naman reusa, questionable nya gamay-gamay ra kana nalay ato kay wa man sa perfect, no? Ay perfect. Ikaduha, maglisod tag patuman sa hustisya, kaangayan o kanang gitawag nato og transparency sa pagpadagan sa katilingbanong katungdanan basta hangol kay tag kalibutanong butang. Mamakak kita, dili ta transparent, dili ta dayag niya daghan kay taog kanini ang buhaton nga mga sala. Kinsa may mas dayag karon og kinabuhi aning duha ka team Marcos o Team Duterte, kanang inigsulti nila ba igo gyud ka matuoran kinsa man maunay atong butaran. Kay ang kanisa mga tao nga mosulti nga naa gyud aning gitawag og pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang ila gyud kanunay isulti ana mao gyud ang pagpatunhay aning kahiusa, kauswagan, hustisya, accountability, muna ilang kanunay hisgutan kaning pagsumpo aning mga drugas, sumpo aning mga insurgency, sumpo aning mga sala nga makaapiktar sa peace and order sa atong kinabuhi. Karon daghan kay tag makita nga pinatianay na siya karon kawat, patay, sige lang yun. Nya, relax pa ka maglakaw-lakaw karon magabi labi nag-ikarang usa, murag posibleng dili na. Kaya naay mo kalit laglab ni mo diha. Bisag tanawon ninyo social media, kada adlaw na anay driver nga gipatay, gitulis, estudyante, gitulis, mga tindahan, gitulis, naay kidnapping, for ransom, patyon rabang hinuog dayon, napatoy ni reklamo, nakabayad na kuno sila, gipatay ginuog lahos. Karon ilingay mong tupad na dili ka mabiktima karong gabi ina. O siguro na nagahupo-hupo ni mo diha, labi nagwa na ikasuyo. O kinsa may mosumpo nini ang mga taong nagsunod sa Ginoo. Kinsa may mudipinsaan ang mga taong nagsunod sa yawa. Atong pilion karong eleksyon ang mga taong naningkamot pagsumpo niining mga kanibang mga krimen sa atong katilingban nga nakahulga sa atong seguridad nga mga katawhang Pilipino. Di tingali perfect, pero at least naningkamot gyud. Muna ang pagsunod sa Ginoo, dili nato sundon ang atong kaugalingon. Ug sa pagsunod nato ani, dauton tas kalibutan, dumtan tas kalibutan. Sige lang, okay lang. Butang-butangan tas kalibutan, kay may makanisla muhimog mga butang-butang ang kalibutan. Kanang gitawag nato sana inhustisya ba? Mo na dire si Esteban gibutang-butangan, si Jesus gibutang-butangan, nga matay gini silang duha. Lain nasanglingi sa imong tupad.
ing na okay ra kag butang-butangan? Okay ra? Okay ra? Congratulations kung okay, pero mayon ka adi sa na, unfair man sana. Buangon sa day ka. Dawat lang, pero padayon pagbarog sa kamatuoran. Ang naong ni Esteban, pagbarog niya sa kamatuoran, nahimong nidanag nga mura kunog anghel ang niyang naong. Ngano man, kay mo gawas ginang kalipay o kalinaw sa tong naong, basta wa tay gitago-taguan nga mga sala. Kana bang nagbarog kas kamatuoran, matod pa ni Kristo, the truth will set you free. Magbakak-bakak na ganita, na nagitay anomalya, magkaratol-ratol kita. Kinsa marong team nga murag nagkaratol-ratol, nagkaduol ng eleksyon. Kinsa may nagkaratol-ratol ron, Team Marcos o Team Duterte. Kanang magkaratol-ratol, ato na ng taktakon. Nga naman, wag na sila klaro. Pero kanang relax, kay makadawat ragyog unsay ihukom sa mga tao, kana mo'y nindot. Labi na gyud kung way tikas ang atong eleksyon. So atong awhagon ang atong mga board of election inspectors, kanang mga mag-facilitate sa eleksyon sa presinto hangtod na gyud sa national level, nga unta magsunod gyud sila sa Dios nun nga kinaiya. Naa nasandig nila ang gitawag natog kaugmaon sa nasod. Ang mga butante mopili ra gid na, pero ang moihap aron mo gawas ang tinuod naa sa kumilik. O kinsa maning mga taos kumilik, kamo maoy number 1 nga paninglan sa Ginoo kung makalusot ning tikas. Pagbantay mo, doon na mo'y dawatonon, either premyo or silot. Ilingi ana sa imong tupad, ing na member kas kumilik. Na member ka? Og member gani kapag bantay dako kay kag tulubagos Ginoo karon aning mo apil ka ng mga binuang diha. O ginaot unta, why taga kumilik nga mo apil. In short, Diyos nun unta ang kinaiya sa atong kumilik. Bahala nagdi ay mga yawanon nga butante, kay mo gawas magina ang Diyos nun, basta ang kumilik Diyos nun.